Hello vlog, welcome to my guys. So natulog mata naging dahig na taron guys. Kay basa kayo ko sa uwan ganiya guys. Basa ako ang karsonis, ako ang ni ang sapatos. Ni akong gi natulog taron nga tay karsonis kay atong gihay-hay. No? Tabong na taog. Kuan sa nina basa man natong kuan para mauga-uga sad siya gamay ato sang ihay-hay og gamay. So mo na siya ang atong karsonis nga basa kayo ug ang medyas nga basa ug ang sapatos nga basa. Okay ra man atong sapatos, okay ra man mabasa. Ang importante atong lawas di mabasa sa ang tiil nato. Uy, basa ba nga kuan ba kapoy trabaho anong basa kayo. So maora na i-update na to karon mga guys ug mga kapobre. Bye bye.